Ginayon lang na ako, Clear ha. Kay hinaya lang ako niya basta maasluman ko. Oh. Unta ganang mabuhit akong gitanom ng okra og tangkong do. No, nakuha. Bate, may tagmabuhi. Sigurado gito ko kay bubuan man to nako gikan paglakaw, bubuan man to nato. O, dali ra man to mabuhi. Ito yung gitanom gaina. Alagbate. Alagbate pareha mi. No, dali ra man to motubo ako mabuhi. Ay bisan pag imuang imong saluyot Clear dili to bubuan mabuhi man jud na dayon. Mabuhi na saluyot. Kay basa ang tuan kanang yuta. Ulan pa jud gabi. Bago ta manguli ninyo ba mohapit sa tanin sa sambagan. Sige. Katugong gikuhaan nato ninyo sambag. Wa man kauban si Dudong Pawik sa ato. Wala na jud bunga garo. Daghan na jud bunga. Tara. Tara. Sige, uban sa mga. Dali na lang niyo, dali. Hala! Kagwapo na wala na isagot. Hala, di ba bagnot man ni Maria pag ari na to sa una? Bitaw na. Wala pa pud ni tanong mais sa una pag ani na to, di ba? Gani. Ay, asa sagbot kay ni sa una Dudong Pawik soy karon limpiw na. Asa man dapit mong sambak ani, layo pa kayo. Tura, oh, makita naman gani. Uy, tura dayo. Ah, mao din ang sambaga inyong ginaingon. Daghan na bunga na uy. Tara na, atak na. Pawik, ikaw una latang dira kay bagsakan ba yan ni diri? Sige, sige, sige. Nakulan ba yan gabi eh? Kuan sa mo, kining. Sige, dali. Ako sa nang kuan. Nanginat mo ha. Okay. Sulat lang mo kay ako'y una ron. Ah, ako'y una be kay sanay kay kuan yung mga agi-agi og basakan. Sige, pag una Dudong Pawik, pero pag hinahinay lang mo kay basti matama ka ninyo ng mga mais ba kasabon ta. Uy, Dudong Pawik, ang tan-aw jud ka kay naarbay huyong-huyong diri basig mahulog ka sa huyong-huyong. Sige, mauna. Basa ba to? Sige na tara. Ay, kabala ka diya. Follow me. Sige, sige. Tanaw, tanaw, tanaw. Sunda lang inyo akong tama ka. Akong tamak, sundan ninyo perminti. Pagbantay pud mo basin ang tag-iya ba? Ani tamak. Tamnan dai nila og mais diri no. Katol kay mais oy, dapaw kayo. Na Dudong Pawik sa jud sa una kato nanganita diri ano kay tag-as kayo ang sagbot. Tagbuta katol pa jud kaayo. Yung Pawik sa naawa nakita ninyo daghan kay bunga ba? Ano gud bunga oy, naba ka ni hinog no. Naba ka ni hinog, lami ba yak ay ni Dudong Pawik kay ngano dili kay siya aslong pagdali. Nya wala man tay asin ron. Ah, grabe na Dudong Pawik be. Ay, tan-awa oh. Grabe oy. Ano ayo? Makaon pa man ang liso ani. Aroma. Makaon bang liso ani oy, dami kayo eh. Ah, turis maot gidagway ba. Manguhatan yung daghan man niya tapos atong hala Dudong Pawik, daghan kami gas. Ako dira. Atong butangan ni Dudong Pawik. Daghan na. Oh, butang diri kay kauna na turon ba. Tama na. Daghan na, daghan na pa. Palayo ani atong ganihan diri ni pagkamang gamayon ra nato pagkuha. Oo, layo lang ka atong ginakayan no. Di ba naghuro na wa may asin ba ya? Di mga unta dito ah oh. Dali. Dali kay hawan. Tanin niyo oh. Dali diri ta mga on.